Karong panahon sa Kapaskuhan, panahon sab sa pagpanghatag. Gani usa ka babaeng negosyante sa Upol, Misamis Oriental ang nag-ala Santa Claus sa iyang komunidad. Pinaagi sa simpleng pagpanghatag o tsinelas. Ato siyang ilaylahon, pinaagi sa report ni Cyril Chavez. Puno sa kalipay ug dayag sabang excitement sa mga bata, batan-on, ingon man, mga hamtong sa puntakon sa barangay Igpit sa Upol, Misamis Oriental. Human nga adunay nag-ala Secret Santa sa lugar. Siya si Joy Abellanosa, usa ka negosyante sa nasangpit nga lugar. Si Joy nanguna sa pagpanghatag og libreng tsinelas kung asa nakapahimulos, mapabata man o hamtong na. Matud pa ni Joy nga 5 ka tuig na niya ginahimo among advokasya isip iyang paagi sa pagpadayag siyang pagpasalamat sa tanang grasya sa iyang kinabuhi. Nagsugod kuno kini nga ideya sa tinguha niya nga wala nay bata pa nga magbakta sa kadalanan nga guba o walay tsinelas. Gani, emosyonal pa si Joy diyang among nakahinabi atol sa iyang pagsaysay sa iyang kasinatian. Kanang mo eskwela ka nga maputol imong tsinelas. Kanya, pabot ka sa eskwelahan, pila ka kilometro imong baklayon, pero ang imong tsinelas putol. So murag hugot na ko siya nga kung na ako'y blessing, ihatag na ko sa mga kabataan, especially. Karon tuiga, ana ako no sa sobra 2,000 ka pares sa mga tsinelas ang ilang giandam nga ipanghatag sa mga nanginahanglan. Tanang tawo nga makaagi sa iyang tindahan, makalingi gayod tungod sa naglaray nga tsinelas, kilid sa dalan nga libre para sa tanan. Especially labi na daghang mga bata, makahilak ko sila. Kanang makahilak ka nang sa kalipay bitaw. Gani ang tanang nakadawat, tataw gyud ang kalipay ug puno ang pagpasalamat sa regalo nga nadawat. Ay, daghang salamat yun kay naay pinaskuhan diri sa silingan ba. O nya, may pud kay kana man gud sila nag-ingon ba nga kanang naalagi daw kuno diri. Di ni hapit pud mi. No silingan, labi na sa mga bata karon diri nga nakadawat. Salamat kayo. Magamit niya sir. Labi na sa mga sanilas nga bata. Panghinaot karon ni Joy nga magpadayon pa ang iyang advokasya sa mga mosunod nga katuigan aron mas daghan pa ang malipay panahon sa Kapaskuhan. Salamat, Ma'am Joy, sa sinilas. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez. 1 Mindanao.